Yan. Katawan daw sa ko. Susulihan man daw. Congratulations. Dinner ka na naman. Congratulations abadis family. Tikangkan manulito ni Manulio. Pabinasan ko. Oto, nagsabaw ni Lowe. Madawag, tiya numero. Oo, makabi kami. Oh, fine. Anit ba ni Alfredo Caplis? Yes. Kasya. Ano pa naman? Babete ka nila. Uy, ikaw inang kuan. Bayan. Ilaw ng tanang. Congratulations. Oh, thank you. Kamot ang beneficiary yan at tikang kan Manulio ni Manulito. Well, salamat Sidngang. Salamat. Thank you. Oo. Tadi kami. Oh, sige. Lakatan. Ading Gracia. Ikan ang beneficiary yan ang kuan, palibreng bigas. Tikang kan. Salamat. Manulito ngay Manulio. Salamat po. Tadi kami. Maraming salamat. Kamu nga salamat ang Lito Baptis. Little draw ito, little draw. Sagat ng iyang pamilya. Salamat po. Yarap kay Manulio dyan na. Kaya nag-birthday Manulio, nag-birthday naman siya. Masyad nga dari damo. Sa katong pamahalagang nyo. Dira.